Kampanya batok ilegal nga droga o loose firearms mas gipakusgan sa Police Regional Office 10 isip pagpangandam sa umaabot nga 2025 midterm elections. Gibutyag sa Police Regional Office 10 nga sa gunso ng ilang mga operasyon nga ginahimo batok ilegal nga droga o loose firearms sa tibok Northern Mindanao. Matod sa opisyal, sa milabing semana pa lang miabot na sa 12 million pesos nga kantidad sa ilegal nga droga ang ilang nakumpiska gikan sa nagkadayang high-value individual sa illegal drug trade. Kini kuno ang gitutukan karon sa otoridad aron malikayan nga magamit ang kwartang halin sa droga sa mga ilegal nga kahimuan karong umaabot nga 2025 midterm elections. Ilasab ginatutukan ang pagsubay sa mga loose firearms nga pwedeng magamit sa pagpamulitika. From now on, aduna nakita coordination with the LGU para sa ma-determine nato ang kaning mga areas of concern. So apil ka na ang ato ang mga ginalantaw and pagpahugot sa ato ang mga checkpoint, ilabi na sa ato ang mga border control points, ang ato ang coordination with other law enforcement agencies.